Gikalingawan sa netizens ang pipila ka estudyante sa Polomolok, South Cotabato nga nahimong literal ang estudyante blues. Kung ang uban, A+, kung mag-effort alang sa ilang gimahal ni atong Valentine's Day. Level up nga effort ang gihimo sa pipila ka grade 11 students sa Silway 8 National High School sa Polomolok, South Cotabato. Apan daw nasayop man hinuon atong sa gihimong English Festival ni atong Biyernes. Sumala sa practice teacher nga si Hughes Cooper Kyle Vincent Solas. Gipapili daw ang mga estudyante ug sundugon nga story character alang sa event. Ug aron daw makadaginot kay white shirt o sando ug shorts lang ang costume with matching blue body paint na hunahunaan sa grade 11 Aries nga The Smurfs na lang ang ilang sundugon nga karakter. Pero ang plot twist, nasayra nila nga dili di ay water-based ang gihatag nga pintal sa tindero. Busang ending, iyahay in town og kuskus ang mga estudyante kay di daw matangtang ang pintal nga blue. Tuod man, nahimo kining literal nga estudyante blues kay palisuray gayo daw ang pagtangtang. Hinoon na tangtang ra ang non-water-based paint pag-uli sa mga estudyante sa ilang balay ug luwas man daw hinoon sila.